sa ka. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa kawit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Dandy, sa di pa nakusugdan sa pagsaysay ang kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit kadaguluhan, Father and Son. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mukining sa kalalaki nga taga-Basyawan, Davao Occidental, apan ana karon sa Santo Tomas, Davao del Norte. Ang tumatatampo nagdasangan nga Dandy. Recorded by X Thunder Gaming. Dong Dande, sa badong man ron, kuyog ta nga managat ron ha? Sige pa, ganahan kayo ko. Sige, handa mga itong mga gamit. Oh, imong ikuyog sa pagpanagat si Dandy, no? O day, gay, sa badong man ron. Nahala, sige. Andaman tamo og inyong mabawon, ha? Mayong taog, dagantang makuha nga isda ron pa no. Aron na mabaligya ug makapalit sa tagbugas. Basta day maluyan ta karon sa Ginoo, dong. Dong Dande, paminaw ra gud nako, dong, kay nako isulti nimo. Unsam na pa? Di ba, mo graduate man ka sa elementary karon tuiga? Oo pa. Pagtarong gyud og eskwela, ha? Aron, dili ka maparehas nako nga usa ka mananagat. Pa, maka-eskwela ra ko high school. Pa-eskwela ko nga. Manikamot ko nga mapa-eskwela ti ka, anak. Salamat pa. Pa, ato na ning biraw lang pukot. Okay, tagan lang isda oh. Alas. Sige, bira. Kaya ato nang ibaligya ang isda dito sa imong iyan. Uy, kadaghan gud og kuha ninyo Manoy. Ikaloy aning taon, day. Makapalit na gid mi og bugas anitya. Oh, ini kuyog day ka ni Papa himos pagpanagat? O tiya, Ay, maoda ay nga daghan ka og kuha Manoy. Kay giswerte day kay kuyog man nimo si Dong Dandy. kikaluyan lang mi sa Ginoo tiya oy. Kalingaw gyud ining bataa, oy. Derang bayad sa isda, oh. Maayo hinuon kay daghan mong nakuhang isda. Kikaluyan mi sa Ginoo ma. Darang sobra sa halin sa isda kay namalit na lang mindaan ni Dodong o atong maggamit din sa bahay, day. Uy, wa na ninyo kanang inyong baon? Wa na lang kay wa man mi gutuma. Unsay wa guto magod, nga wa man kay kaon pagikan nimo. Ako kay nikaon mong kudaan ma. Maayo ka kay ni kaon kanak. Kinis papa nimo, wa gyud tayo suod ang tiyan ini. Ay, nangita magudog sakit sa lawas, uy. Sunod simana na ba yung akong graduation? Oh, mau ba, Dong? Sige, maghikay ta na, ha? Mag-andam tagdaghang sudan. Kung sa mga sudan na ang imong andamon pa. Magtuwa ta og magsugba tagdaghang isda. Kuya, papa, oy. Isda na di gyapon. Congratulations, Dong Dante. Salamat pa. Congratulations, anak. Salamat, ma. Congrats, Kuya Dandy! Oh, thank you, day, Milani. Haya-haya, Kuya Dandy, mag-high school naman. Pohon.
Pa, at ako ha. Sige dong. Pagtarong gyud og eskwela ha. Kay high school na baya ka. O ma, kay kung mahuman ko eskwela ug makatrabaho na ko, makatabang na ko ninyo. Recorded by X Thunder Gaming. Dong, dande. Sabadon man ron dong. Unsa man, mukuyog ka na kus dagat? O pa, makuyo ko nimo. Sige, anda mga itong mga gamit. Moadto na sa dagat. O, day. Huwag ako nang ikuyog sa dande. Kaon mo daan ha, sa dili pa mo manglakaw. Unya na may mga oninig uli na mo, eh. Mayong tagdagan tag makuwaran pa da. Basin day kaluy antas ginoo. Kaya pa, niwan. Magubo, ug atong ibutang sa plastic ang atong gisulob. Ha? Umana nga akong gisugo nimo. Sige na. O pa, Isulob nagbalik ang imong sinina kay wala may uwan. okay sa timong style pa da. Pero wa pa ta gubo ganiha. Basa na nga itong gipang suloob ron. Maugyod. Ato nang itaktak og balik ang atong pukot aron makakuha na tag-isda. Naunsa ka pa? Dong. Sakit mo na puntian, oy. Pag-abot na to din sa bay. Ato na lang tag doktor dong. Ato nang ipa-check up. Ayaw na check up dahil kay huwat ay kwarta. Aplasin na lang ko, be, kay panuhot rin eh. Moadto na lang lagitas doktor, kay basi kunsa na na. Di lagi kumuad tong doktor. Ugma muad to tas tambalan, kay ipasubay ko ni. Kumusta naman yung lakaw pa? Ipadautan ko eh. May sulti sa tambalan. Too, makaanang gipadautan, uy. Basi gi-ulcer lang hinuon ka. Kay pero may mga mapasaran og kaon. Karoon lang ka na mo sa doktor pa, oy. Ayaw lagi ko ninyong dadag, doktor. Kay maayo ra lagi ko ining akong gibati. Kumusta naman ka pa? Okay ra ko, dong. Tinak ko makakuyog ni mo sa pagpanagat pa, kay dagan naman kong buhaton sa kong pag-eskwela. Okay ra. Ayaw ko kabalaki. Ang imong atimanon, ang imong pag-eskwela, ha? Kinahanglan nga magka-graduate ka gyud sa high school, dong. Muadto ka sa imong uyuan dito sa Davao nga mekaniko. O pa, kay gusto ko nga makamawa sa iyang trabaho. O gano'n sa nga makatabang ko ninyo. Nahala sige. Ikaw ang mag-iko. Wala problema. Kinako dong. Aron makatol ka sa akong trabaho. Salamat, tiyo. O kung masakto ka na sa edad, paningkamot nga magkakuha kag lisensya, ha? Aron bisag asa kay labay, mabuhi na ka. O, tiyo. Oh, gaw? Di mo lagi ka sa Davao. Ugaw, kay gisugo ko ng tiya. O sa may gusto ko ni mama ni mo? Ugaw, kinahanglan kang mapauli sa ato, ugaw, kay namatis papa ni mo. Unsa?
mo? Mga ano man eh. Ano namatay mo si Papa? Grabe na ang iyang gibati, dong. Magsyagit na siya sa kasakit og dili gid siya magpadahag, doktor. Hangtod ginabugtuan siya sa kinabuhi. Time to make a change, though much you have to know. Pila na katuig ang nakalabay, sukad nga namatay ang akong amahan. Ug karon minyo na ko, ug may mga anak. Pero di gyud ako malikayan nga makahila ko kung mahinumdum ko sa among banding ni Papa. Dinilang kutob, ug daghan kayong salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa Arimen. Recorded by X Thunder Gaming. Mo kito mga higalang kaagi ni Dandy nga taga Basyawan, Davao Occidental, apan ana-ana karon sa Santo Tomas, Davao del Norte. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga nagaluhan, Father and Son. How can I try? Ang mga kaagi, gibata no doon sa radyo ni Ricky Persuelo Garing, o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kitapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa